Siya. Sulti lang siya no eh. Ito may sulti. Nga, ipahunong na. Punong ang unta. Kanang pislit-pislit ba? Ah! Ayun, ay! Asan mo sa kataan ni ron, pre? Wa magitay nakita. Naidaghanan nila kay pre. Dato pa dito na, daghan kayo mga kabay dito. Charo wa yun. Basi. Ay namatay rin dinggi pre. Oh, ano ka pre? Basi, ay daghan kayo. Kuwan na ba kayo ron ng dinggi? Sabi na ba kuwan? Okay na kuwan. Halita. Basta di lang sakit nga, mananakot. Oh. Ato ta dito, pre. Ano gina, pre? Oh, sige. Pero gindot, na. Pre, kanang naisakit sa kasing-kasing. Kay kalit kayong kamatayon, na. Oh. Pwede kayo. Pero, tiguang sad nga namatay tungod kay atakis kasing-kasing. Hindi siya na pwede. Kay, kung tiguang, pre, mag-aginod naman na maglakaw. Murang man nag-uod. Mga bitaw. Pero, mamili lang yun ta. Oh. Pre, ito kata sa Nilaria. Uda, sabi mayo, pre. Nanaw ta dito, pre. Sisi. Ayaw inaanap ang taga-silsi. Ayaw ba kalimot, Carmela? Inyo ng driver sa una ni Joaquin. Makalagkot, manggod ma. Bisag humana siya balibarin. Magsige lang gihapog yung ngo. Ay, ingon anak man yun na. Kay ganahan man siya nato diri. Gusto niya manrabaho sa ato. Wala. Salain na sa kung siya mo hangyo. Ay humanagod siya balibarin nato din he. Pero para nako, good Carmela. Mas maayo man good nga si Jose ang serbisyo nimo sa pagka-driver. Kay gusto mo siya nimo. Humana siya balibarin. Magsige man lang gihapog tabi. Ay kung gusto lagi niya manirbihan nimo. Susma. Lain kaayo nga pabalik ko na to din he. Kaya gi-fire out na to siya Joaquin. Unsa may naa na good Carmela? Ha? Gusto man niya mo serbisyo din nimo. Gusto niya nga siya mismo ang mag-drive sa imong sakyanan. Nakasa siya. Perting laguta atong Joaquin niya. Unya karon, ako gyapon siyang sagupon. Lahi si Joaquin. Lain sad ka. Way gusto si Joaquin niya. Lain lagi ka. Lahi sad si Joaquin. Unya kay ako matubana. Wala din si babos kalibutan si Joaquin. Patay na to siya. Bisan pa ma. Kay ang kontra ni Joaquin, kontra sa nako. Ay pag-ingon ana ha. Imo niya pilang mesa. Wesa? Unsay wesa? Wa siya batasan do, kirok siya nako. Camila! Saka na, pre. Tuan-tuan. Udah. Oh, murag nagbilar. Kung sa'yo murag nagbilar, patay na, gibilyaran yun na. Yabagag yun ni Moy. Tara, tuntun ba? Mga ato na to, di ka ta magkasamok, pre. Samot kag kapingis yun. O nakakahagunta din na sila kita na to. Yabag yun ka. Tara, tuntun. Unya, pre. Uyon ka to. Ha?
siguro. Oh, batanon yun, pre. Unya ang gawas na batanon pa, pre. Simple kayo naman yan. Unsa ti sulti-sulti sa mga nagbilar unsay naman siya? Nahilo sa buriring. Mahilos buriring? Di man na makahilong buriring, pre. Daghan kay ko kakaog buriring, wa man ko mahilo. Buriring lagi. Ang problema lang, murag hilaw-hilaw pagkaluto. Unya, parisa pagkamuting kahoy. Paano takibaw kung asya naman yan? Kamuting kahoy ba, buriring? Kalimti na. Besang ko siya naman siya na natawa na. Musod ko. Musod ko siya lawas ni labas pa kayo bago pang namatay. Karon, pre, karon. Karon? Bisag ugma na lang. Ugma lang, pre. Ano man? Ato sang tawgos, Sabi bet. na ko, kaya ni mo musod, bisan sa orasa. Kaya na ko. Ako, Rosa. Pero mas may ginang naas, bet. Kay magpatabang ko niya. Mo ba? Oo. Kani, ako atong si Bet, kay magpatabang ko niya kay, o para ba yung ko kasuhay pag-sold sa lawas tao, pre. May ito si Bet, kay dagang kayo kabilidad. Patabang ko. Ha? Sige, tuwan-tuwan. Dito na. Ha? Tara, ato ito si Bet. Bet! Oh! Yay! May nakita ano may patay? Babay lalaki. Laki! Bata-bata pa! Bago ba namatay? Bago pa! Gahapon pa sa hapon! O tana, tuna. Tuna. Bert! Oh! Kuyog na ba na ako sa wakin? Kay, kami mang duha mo yung may susi gahapos patay. Hain ba ro siya? Tuar ba dito sa pultahan? Nagpaabot? O tana, mas may kay bago pa. Nya, andam na ka. Oo! O tana. Nagpanikad man gani ko! Nagpanikad ako! Pero, Bert, Oh, pariwakin ba? oh. Gusto sa kuno siya musuod sa lawas patay? Pero, dahil siya magkasuod kay, wala siya kay bawa siya ang anghel magbalantay. Ako kay bawa mo ko, ako anghel magbalantay, matini ka. Kay mao man na imong anghel nga imong password. Ate ka na atoy. O atik-atik na to ah. Pero bisan pa makahimo siya sa pagsuod. Oh. Bisag kinsa nga kalag, makahimo sa pagsuod sa bagong namatay nga tao. Pero di ko musugot nga siya musuod eh. Mas may na ikaw kay di mo ko kaswapang. Tara. Di! Kalim kaon. Dahil kong anak ka. Dahil kaon, di bang kaon. Nagbaon mo ka. Oo, nagbaon. Pero nindot pa kita magdungan mi kaon kay. Labo na nato yung mga anak. Ate ka na ay problema sir. Niamsag ko. Saman. Pili di ako. Ha? At sa imo anak, pila na tindira. Hop. Ayo ikay. Oh, diri. Kini ako. Ya, diri okay. Lamig inasalo. Okay sa minsan ka Maria? Oh, Maria! Ay ka Maria. Oh, ako Maria! Ah, sige! Lami ini. Lamig! Nasali mo. Oh, lamig Kay kayo! nata. Oh, lata! Asa unod timplado. Oh, simplado! Kaya sa to. sige. Usak Oh, kilo. palit ako sa kakilo, na free o sa kakilo. Yeah! May watikwan. Buy one, take one. Na duha magkakilo Ang makahurot. upat na kakilo. Wala suta ka to, tra. Pila ka adlaw, pila ka minuto nga wa ko na wana. Nakahana, uy, kinagana ka kawan. Likod na. Ako pa kakilo. Oh, upat na kilo ko no. Lingkod to, lingkod to. Dai, yato niya din ang kuwan niya sa platitong unod dai. Kita sa lingkod sa. Ay nang tong upat ka kilo kay nag-diet ko. Uy, saan ka may? Ay, Baka samunod ko na yung mga anak. Eh, gano'n, di ko naman, gusto ko pala ng Ang anak. problema mo, no? Kung taong kasi ko, ikaw mo akong my favorite husband. Junior. Suti inoy, nga mga asawa ko sa mga anak ko eh. Ano ko siya ka napugod? Tabagi ko. May problema. Basta ikaw, ang tulad na kanako, ang ako ng kambangin mo, halo at ay step in. Pero musugot ni mo. Mo rin problema sa mga anak. Step in na rin ay. Isang palitan pa na ko siya bagong sinina. Auto. House unlock ba? Basta masugot siya. Asawa ko niya. Hindi ka yan. Kamu ka.
Thank you. Karong Domingo ako na siyang isuroy. Anong awig sini? Ayaw. Ayaw. Yun. Ano man? Mahirap na ngit-ngit. Mga ligo lamig dagat. Mahirap na eh. Payugan din mong lain babae. Kaya hindi na siya mahuwaw. O sige, buhaton ko na. Ha? Napasigain. Kada delivery ng itlog, ha? Kada delivery ng itlog, ha? Sukip din. Money all na. Ha? Hatagan ako sa kwarta. Oo! Pero malipay ba? Kwarta? Kwarta na di ay? Why problema sa kwarta? 100 naman kaha. Eh, kwarta. Maura ko na, kwarta. Aron maanad na siya mo. Aw, sige. Sumudog ma. Maura na, kay siya na. Gamay ang katidara. Day, puso ba day? Inasal. Sugdi karon. Aw, karon? Tugyan ako katag. Naya naman. Paspasi! May mga rekliro na mo na. Ay, ko kay ngawa ng kwarta ko. Sabi ako, patagan mo kwarta. Lakal-akal ko ng bulsa. Bitaw no? Oo. Bahala lang gagasto ko. Muram sa kukulag sipstick kung ako siyang masawa. Wala pa pa sipstick. Isa bang nasulugan. Abi ganyan mo, God. Kung akong anak, isa dahil na pa rin mo kulon. Madaan ang kulon. Tumus ka gwapa. No, mga... Day, puso day. Ya! Wala! Ipangilit ka dun. Kurikong na ka? Kung sa mas kami lang, ano ka man ang magawa? Gilantan din na siya? Ingoy yung gilantan to. Nasa bisitang niya gawa sa? Ang gigilantan siguro ang tutlo ay. Hindi sakit siguro itong libo ko niyan na yung pero nagpapalit mo to siya na kong tambal. Saan ka tambala? Parehila na. Parang ipon. Oh! Manyaman na. Man nga, iyan ang gitong-gitumar. Asa mo sa ka? Wapa kayo kong lumag istorya? Nalakaw na ka. Gadali? Dayon, ato dito ilagay. Bisita niya pag-awasa siya. Bilang gadali. Magkulkul ra ba? Wala di ma'am. Lapot yung bayanan ni. Nga nabong di ko kapamon yung bisita. Ngita ni mo mama ni mo. Nagtuas mo si Dito Bibya. Hindi ko makatubang niya, kadaghang kong trabahoon. Gusto mo sa di mong mama, oy, mamugos mo sa na siyo. Una, tungod kay dako ka siya gustuan ng busit. Siya magay nagsuguan nga pari ko na din sa tanang adlaw. Sila Ato dito. Sila na lang unta, oy. Ya, andam na yung suodan na, pre. Andam na ko, pre. Oh. Asam mo? Ya lang sa ka, Joaquin. Iyo ka. Bert, kiba maday ka? Ako na lang pasudla dito, kaya disilido sa ko. Di lagi mahimo, sir. Tudloy lang ko. Iba bitaw ka, unsaon na tagaan na ka kwarta. Di lagi na mahimo, sir. Iwam ka kailagod sa imong anghel nga magbalantay. Mahintag na kaila pa ka sa imong anghel nga magbalantay, kaysa yura siya sa piton. Anghel tagbalantay. Paday kay laing mahimong pagi na. Makasuod yung kuha ng lawas sa minatay. Wag yun, sir. Wag yun. Di yun na ito mapugos. Hindi lang natupok pre. Ako na lang mo suod sa lawas sa napatay. Ikan, tabang mo kunin mo. Iyan mo ko. Ang ako gundo dato, pre. Napasuod ko ng lawas sa minatay kay harong batamparusan ko itong driver na way uwaw. Ay kabala ka. Ako na lang itang parason niya, driver. Salamat, sir, ha? Ano to ha? Sa'yo ka punta ba? Oh, sir. Lin, tayo pala ka diyot. Naman ko na ay lagkalain ha? Naman ko na mga daghang lantay wish diya nga nagbibid-ibid. Inood na? Na, bitaw. Pero, naraman sila diha, di man sila manghilabot. Ay, kumpiyansa ha? Pasig matakas mga buladag atik-atik ng mga tao din ha?
Sa pagtuo naman ako, sir. Dali ramada? Tempara good. Huwag kayo planong magminyo. Bata ba ko, sir? Oy, eskwela ako kong tatay. Ako ka na, good, eskwela, pero nakay planong magminyo. Ni ako andam kong mga sawa ni mo. Kalayo, gusto nula na, sir. Tinuray mo ni ako Kung gusto ko ni kagmayang kaugmaon, ugmayan mong kinabuhi, kita na lang. Nangasawa ka na ko, sir? Guwang na nimo. Uy, tiguang good taon. Na ang tinud nga gugmas tiguang. Si tiguang, kung bati pa kay ni. Kauwar man ta ka, sir, eh. Magpakabatan mo pa man jud ka. Kung gusto ka mangita, ayaw ko kanang para sa imuha. Kay byudo man ka, mangitas kag byuda. Ilaw naman anak ko din. Pre. Uyon ka ni. Dito man. Di man bungi. Di man disable. No. Okay. Okay. Oh, yun ko. Asa kang tungod na ni. Saba. Kena tiri. Aja. Taman. Baik. Pasudlan na si. Pare niya. Ako nga rin pasudlon si Turing sir. Kaya pagkajian pa man na. Niya masuhong niya. Pangajian pa man. Ari una sa tiri pre. O si. Gusto mo na isulti ni mo na ko, pre. Sao man na pre. Pangajian pa magunang. Pinatay. Palangan yung tani pre. Why siguro. Magmaan pa tani. Kaya pag humana ng pangaji. Napay na mga diskurso-diskurso. Di ba na ka? Magmaan pa, pre. Basta nana na siya da. Muna na napilian ako nga mo ako sudlan. Okay na sir. Pag magmaan ba ng minatay. Ikaw. Sa kung mapisa masud, pwede na dyan po na sir. Mo ba? O sige. Lakaw na sa ta. Balikon tala niya na. Sige. Good morning! Morning. Susuyuhan naman siya, naligo pa man itong anak ito. Daligo. Oo. Kapaghuman, kaya kulugdan. Wag sinanggo yung kadir. Ano sa'yo mo kay kasir? Ako nang gituyog sa'yo para ma-practice ba. Ay mong anak. May problema ng tao eh. Kaya may ginang magdali, aron di mali. Ako ginang gitrain ng mayo, nga di makasaan mo. Mao ba? May labing tinuod. Kaya pa ka din, ha? Bangas mong anak. Ay, bugal-bugalan mo ko. Ano man? Ano lang kong tiguang? Giingnan ka? Sabi ni Manoy, pag sulti niya anak, nahugno ko sakit niya ako kasing-kasing. Di lalim nga lang kang tiguang. May bata. Oh, giingan lang kag tiguang, ngalulo naman ka. Sir, sige lang. Inay-inay lagi na mataa lagi. Tinoon, di mo sa nanto ikalalis nga tiguang na ka, pero sige lang, madaral ka na madugay. Di ba? Ay, tanay. One arm the esperanza ni nga lang tiguang si mong anak. Don't worry, be cool. Paimo lagi ng bata. Bata ka mo gunagod. Diba? Yan lang sa. Ay, kikabos ko tayong good. Binata ka ng iya, ha? O, lagi na nyo, ganun. Ikaragi esperanza na ko, ikaragi paglaom na ko. Kabangi ko, nabigaw, maangkulan na ko yung anak. Sa mga taong ko, eh. Purti ng tabang na ko ni mo, sir. Purti ng tabang na ko. Madugan imo lagi na. Wag, makangko na ng anak. Ikaw ra gayon. Sa taong ko, kadlok ba ni mo? Ako lang mo. Hinay na sa nagon. Hinay, diba? Tama ka na guna-una. Pinalipay lagi ko na yung kabangan, pero kanlan mo itong tiguang good. Ay, Kung kay ko lang nga lang kong tiguang, may pahingan lang kong tulisan. Ay, sus. Huwag makakabaw sa panutihan nga love doesn't matter. Ha? Kung sa ka na, ha? Age doesn't matter.